Sagot ka ni Doc. Ang programa kamuhatag og medikal og siyentipikong pagpasabot sa naganalaing sakit sa katawhan, pagpanudlo, mahitungod sa maayong panglawas o health education. Kini ihatag ni Dr. Kagape sa programang Sagot ka ni Doc. Maing buntag Sir Jen. Nasayran sa statistics sa tibuok kalibutan nga adunay 186 million kakabataan nga wala pa mag-edad og 5 ka tuig nga malnourished or kulang sa nutrisyon nga inig kadako nila kulang sila sa katason. Imbis unta nga tag-ason ang ilahang kaliwat, pero kung kulang ang maong bata sa nutrisyon samtang nag-edad pa siya og 5 ka tuig pa ubos, dili niya makabot ang tinuod nga katason sa ilahang kaliwat. Mauna nga kinahanglan ang atong kabataan mahatagan gyud sila og insaktong nutrisyon sa ilahang edad 5 ka tuig pa ubos. Nasayran usab nga sa tanang kabataan nga wala pa mag-edad og 5 ka tuig sa tibuok kalibutan, adunay 115 million or 18% ang mubo ang ilahang timbang base sa ilahang katason, kinitungod sa kulang sa nutrisyon. Dili usab makabot sa kabataan ang tinuod nila nga ka-bright sa ilahang pagdako kung sila naka-eksperyensya og malnutrition sa ilahang pagkabata. Importante ang unang 2 ka tuig sa kinabuhi sa bata, tungod kay kung kulang sa nutrisyon ang bata sa dihang nag-edad siya og 2 ka tuig pa ubos, dili na maulian ang kakulangon sa iyahang lawas sa iyahang pagdako. Kini ang ato ang giingon nga irreversible suboptimal growth. Kung unsa man ang kakulangon sa iyahang lawas sa iyahang pagdako, dili na niya ni maulian, dili na niya ni mabalik sa normal kung kana nga kakulangon nahitabo kadtong nag-edad siya og 2 ka tuig pa ubos tungod sa malnutrisyon. Mao na nga sigihan nato og hisgot ang mahitungod sa tama nga nutrisyon para sa kabataan. Ato nang gisugdan ang pag-ingon nga sa pagkaanak or sa pagkatawo sa bata, kinahanglan nga mapasuso na dayon sa inahan sulod sa 30 minutos gikan paggawas sa bata. Kana aron nga muhimo og daghang gatas ang suso sa inahan ug aron nga enough ang supply sa iyang breast milk para sa gikinahanglan sa bata. Ug kinahanglan nga purong gatas sa inahan ang ihatag sa bata sulod sa unang 6 ka bulan sa iyang kinabuhi ug gikan 6 ka bulan hangtod 2 ka tuig sa edad sa bata, padayon ang pagpasuso sa gatas sa inahan. Pero sa maong edad, dungagan na og complementary food or supplemental feeding. Sama sa lugaw, sa gilata nga gulay, og prutas. Karon hisgutan nato ang mahitungod sa colostrum ug uban pa nga hisgutanan mahitungod sa breast milk or gatas sa inahan. Ang colostrum mauni ang special nga gatas nga mugawas sa suso sa inahan sa unang 2 hangtod 3 ka adlaw gikan pagkatawo sa bata. Kini mahimo sa ginagmay lang nga amount, sama sa unang adlaw adunay 40 to 50 ml lang ang ma-produce sa colostrum. Mauni ang kadtong yellowish nga sticky nga gatas nga mugawas sa suso sa inahan, nga maoy pinakasustansyado nga gatas sa inahan tungod kay concentrated kini sa sustansya, daghan kini white blood cells og antibodies, hilabi na ang immunoglobulin A para nga mupatay sa kagaw nga makasulod unya sa lawas sa bata. Ato nang giingon nga ang lawas sa bata nga bag-ong panganak hangtod nga siya mag-edad og 2 ka tuig, wala pa'y kapasidad muhimo sa iyang kaugalingon nga immunoglobulin, wala pa siya kapasidad nga muhimo sa iyang kaugalingon nga antibodies, mauna nga magsalig siya sa antibodies nga gikan sa inahan pinaagi sa iyahang gatas nga maoy dapat ihatag sa bata gikan pagkatao hangtod nga ang bata mag-edad og 2 ka tuig. Ang colostrum usab adunay daghang proteins, daghang minerals,
daghan fat-soluble vitamins sama sa vitamin A, vitamin E, ug vitamin K. Ato nang nahisgutan sa nilabay natong programa, samtang naghisgot kita mahitungod sa mga multivitamins, kita niingon nga adunay duha ka klase sa vitamins, ang water-soluble ug ang fat-soluble. Kining fat-soluble nagpasabot nga matunaw ang maong vitamins sa fatty acids or sa fats, ug adunay upat ka klase nga fat-soluble vitamins. Ang vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K. Pero ang gatas sa inahan kulang sa vitamin D, mauna nga ato ang ginapainitan ang bata sa buntag nga adlaw aron nga ang init sa adlaw mo convert sa fatty acids nga anaa sa panit sa bata ngadto sa vitamin D. So sa ato anang giingon nga ang colostrum, ang gatas sa inahan, adunay daghang fat-soluble vitamin sama sa vitamin A, vitamin E, vitamin K. Ang vitamin A importante kay kini ang muhatag proteksyon sa mata sa bata, muhatag kalig-on sa mga epithelial cells sa tinai ug sa mga tubo sa baga aron nga dili dayon makasulod ang mga infeksyon. So dinha sa gatas palang daan sa inahan, magtinabangay na ang antibodies, ang white blood cells, ang vitamin A ug uban pa nga mga factors, substances nga anaa sa gatas sa inahan para mo protekta sa lawas sa bata kontra sa nagkalain-laing klase sa kagaw. Ato na kining nahisgutan kagahapon nga kita niingon nga adunay anti-infective factors nga anaa sa gatas sa inahan. Sama kintahay sa lysozyme, sa lactoferrin, sa oligosaccharides nga muhatag og kalig-on sa epithelial lining sa tinai ug sa tubo sa baga aron nga dili dayon makasulod ang kagaw. Anaa usab ang white blood cells ug antibodies para mupatay mismo sa kagaw nga nakasulod. So importante nga mapasuso sa inahan ang iyahang colostrum didto sa iyahang anak kay kini ang concentrated kaayo og sustansya, concentrated sa antibodies, vitamins, ug white blood cells nga gikinahanglan sa bata. Adunay daghang mga ginikanan, labi na ang mga may edad na nga adunay pagtuo, adunay tinuhuan nga makadaot daw sa bata ang yelo nga gatas nga mogawa sa unang pila ka adlaw gikan sa pagkatao sa bata. Kana dili tinuod. Tungod lagi kay kanang yellow nga lapot kaayo nga gatas nga mogawa sa suso sa inahan, mao kana ang ginatawag natog colostrum nga maoy importante nga gatas kay adunay daghang mga sustansya ug uban pang gikinahanglan sa lawas sa bata. Human sa duha hangtod upat ka adlaw gikan sa pagkapanganak, mag-anam-anam na og kadaghan ang gatas sa inahan, sama kintahay sa ikatulo ka adlaw moabot na og 300 hangtod 400 ml nga gatas ang mugawas sa suso sa inahan sulod sa 24 oras. Kung sa sinugdanan sa unang duha ka adlaw anaara sa 40 hangtod 50 ml, sa ikatulo ka adlaw moabot na og 300 hangtod 400 ml nga gatas sulod sa 24 oras, ug ikalima ka adlaw gikan sa pagkapanganak aduna nay mga 500 or tunga sa litro hangtod 800 or duol mapuno ang isa ka litro nga gatas nga mugawas dinha sa suso sa inahan. Hilabi na kung ang bata mapasuso na dayon sa gatas sa inahan sulod sa 30 minutos gikan pagkapanganak. Importante nga mapasuso dayon ang bata sa gatas sa inahan tungod kay adunay hormones nga maproduce sa lawas sa inahan sa pagsupsup pa lang sa bata sa suso sa inahan. Ang sensation or ang feeling nga mabatian sa inahan sa iyahang nipple sa pagsupsup sa bata, muhatag og impulses, muhatag og signal
didto sa utok sa inahan aron nga ang anterior pituitary gland sa utok sa inahan mohimo og hormone nga prolactin. Kining prolactin importante kini para sa paghimo og daghang gatas dinha sa alveoli cells sa suso sa inahan. Samtang ang anterior pituitary gland sa utok sa inahan mohimo sa hormone nga prolactin, mohimo usab ang posterior pituitary gland og hormone nga oxytocin. Kining oxytocin, importante usab kini aron nga manggawas ang nahimo nga gatas dinha sa suso sa inahan tungod kay ipakontract sa oxytocin ang myoepithelial cells dinha sulod sa suso sa inahan. Mauna nga importante kaayo nga musupsup gyud ang bata sa suso sa inahan tungod kay ang bation sa inahan nga kagilok or mabatian nga sensation sa inahan dinha sa iyahang nipple, sa iyahang suso, maoy muhatag og signal didto sa utok sa inahan para mahimo ang prolactin ug oxytocin nga hormone, duha ka hormone nga gikinahanglan aron mas daghan mahimo nga gatas ang suso sa inahan. Importante pod ang prolactin ug ang oxytocin tungod kay kining duha ka hormone makaparelax sa inahan. Nasayran sa scientific studies sa mga research nga gwapo ang paminaw sa inahan kung anaa ang hormone nga prolactin ug oxytocin ug kampante kaayo siya hangtod nga mubati siya og kalipay tungod lagi sa duha ka hormone ang prolactin ug oxytocin. Ang prolactin mas daghan mahimo inig kagabi. Mauna nga mas maayo nga masigihan og pasuso ang bata sa gatas sa inahan sa gabi tungod kay sa gabi mas daghan ma-produce ang hormone nga prolactin. Ang pagsupsup usab sa bata sa suso sa inahan maoy hinungdan nga ang utok sa inahan dili mohimo og mga hormone nga gonadotropin releasing hormone, luteinizing hormone, follicle stimulating hormone, kana nagpasabot nga dili siya mo ovulate, kana pasabot nga dili dayon mabuntis ang inahan sa iyahang sigig pasuso sa iyahang gatas. Sa ato ang giisgutan sa nilabay natong programa hilabi sa mahitungod sa RH bill sa epekto sa artificial family planning methods, hilabi na ang contraceptive pills, kita niingon nga ang tulo ka hormone, una-una ang gonadotropin releasing hormone nga ma-produce sa hypothalamus sa utok, maoy modikta sa pituitary gland aron nga mo-produce pod ang pituitary gland og luteinizing hormone og follicle stimulating hormone. Ang luteinizing hormone ug follicle stimulating hormone moadto sa ovary sa babae aron nga mohimo ang ovary og itlog or follicle. Sa pagsupsup sa bata sa suso sa inahan, dili makaproduce ang utok sa inahan sa tulo ka hormone, ang gonadotropin releasing hormone, luteinizing hormone ug follicle stimulating hormone, hinungdan nga dili usab makahimo ang ovary sa inahan og itlog. Dili mo ovulate ang inahan kung wala ang gonadotropin releasing hormone, luteinizing hormone ug follicle stimulating hormone. So ang pagpasuso pa lang daan sa gatas sa inahan dito sa iyahang anak usa na kapamaagi sa natural family planning. Pero kini dili ni siya 100% nga reliable. Kinahanglan gyud gihapon nga mogamit ang mag-asawa sa tulo pa ka klase nga natural family planning method nga ato anang gisgutan sa nilabay natong programa sama sa calendar rhythm method, mucose rhythm method ug temperature rhythm method aron gyud nga dili mabuntis og dali ang inahan, hilabi na kung ang bata nagsusupa, hilabi na tungod kay sa ato ang giingon katong naghisgot kita mahitungod sa timing birth or tamang higayon sa pagbuntis o sa luwas nga pagbuntis or safe motherhood nga kita niingon aduna untay lugway or interval nga duha ka tuig sa kada panganak. Dili lang tungod kay
kinahanglan pa nga mususo ang bata sa gatas sa inahan sulod sa unang 2 ka tuig sa iyahang edad, kung dili tungod nagkinahanglan pod ang inahan og pahuway nga 2 ka tuig usa siya mabuntis og utro, usa siya mabuntis og usab, tungod kay kinahanglan nga mauli pa ang iyang tama nga nutrisyon aron nga makahatag pud siya og insaktong nutrisyon sa sunod niya nga pagbuntis. Mao bitaw na nga 2 ka tuig ang interval nga dapat ihatag sa mag-asawa usa mabuntis utro ang inahan. Og ang pagpasuso sa gatas sa inahan usa na kapamaagi aron nga dili dayon mabuntis ang inahan tungod kay ang pagsupsup mismo sa bata sa gatas sa inahan maoy hinungdan nga dili mo produce ang iyahang utok sa gonadotropin releasing hormone, luteinizing hormone ug follicle stimulating hormone aron nga dili pod mo produce ang iyahang ovary ug itlog or ovum or follicle. Aduna kitay ginatawag nga oxytocin reflex nga gitawag pod og letdown reflex or milk ejection reflex. Unsa maning oxytocin reflex? Ato ning kinahanglan ipasabot sa mga inahan, sa mga ginikanan aron nga masabtan nila nganong kinahanglan gyud nga mag-uban ang bata ug ang iyahang inahan. Kana tungod sa oxytocin reflex. Ang oxytocin reflex mao kini ang pagkondisyon sa inahan pinaagi sa iyahang bation, mga sensations, ang pag-touch sa ilahang panit sa bata, bisan lang gani nga masimhutan lang sa inahan ang bata or madunggan niya nga mulihok ang bata or nihilak ang bata, mutulo na dayon ang iyahang gatas sa iyahang suso. Bisan ganig wala pa niya gipasuso ang bata sa iyahang gatas, mutulo na ang iyahang gatas sa iyahang suso tungod aning ginatawag nga oxytocin reflex. Automatic nga manggawas ang gatas sa inahan kung makabati siya nga nihilak ang bata, bisan lag makasimhot lang siya sa bata, or bisan lag makahinumdum lang siya sa bata, automatic nga manggawas ang iyahang gatas. Kana ang ginatawag nga oxytocin reflex o kinahanglan nga ipasabot gyud ni nato sa mga nagbantay sa bata, sa tibuok pamilya aron nga mapasabot sa inahan nga dili dapat ipalayo ang bata dito sa inahan aron nga mupadayon ang oxytocin reflex. Murabag naanad na lang ang inahan, naanad na lang ang iyang hunahuna, ang iyahang sistema, nga tungod sa iyahang gugma dito sa bata, makahinumdum lang siya sa bata, makadungog lang siya nga nihilak ang bata, automatic manggawas ang gatas sa iyahang suso. Kana ang ginatawag natog oxytocin reflex. Ang problema lang kay kung ma-expose ang inahan sa stress, masakitan siya, sakit ulo, sakit lawas, sakit tiyan, mawala pod ang oxytocin reflex. Mauna nga kinahanglan ang suporta sa bana, kinahanglan ang suporta sa uban miyembro sa pamilya aron nga ang inahan dili ma-stress, aron nga dili mawala ang oxytocin reflex. Importante kini nga reflex aron nga padayon nga muhimo ang iyahang suso o gatas. Aduna kitay madunggan nga mga inahan nga moreklamo nga nawala raman ang ako ang gatas, naughan raman ang ako ang suso, dili naman mo suso ang ako ang bata sa ako ang gatas, tungod kay wala na'y gatas mo gawas sa iyahang suso, tungod kay wala na mo padayon ang oxytocin reflex, tungod kay sige kawala ang inahan dito sa bata, hilabi na sa mga working mothers nga samtang gatrabaho sa adlaw, tibuok adlaw dili sila magkita sa bata, tibuok adlaw nga dili niya madunggan ang bata nga gahilak, tibuok adlaw nga dili mag-touch ang ilahang panit, tungod manggod kay ang intimate contact, ang body contact sa bata ug inahan importante dinhi sa oxytocin reflex. Maubitaw na nga adunay balaod nga gimugna aron nga mahatagan gyud og lugway ang inahan nga makalive, kanang ginatawag natog maternity leave, o kung mahuman naman galing ang iyang maternity leave,
himaghimo ang kumpanya or ang opisina o kwarto sa ilahang building, sulod sa building, aron lang gyud padayon ang intimate contact sa bata o sa inahan, aron nga padayon nga muhimo og gatas ang iyahang suso tungod niining oxytocin reflex. Dali lang mawala ang oxytocin reflex, hilabi na kung mag-mix feeding ang inahan. Kana tungod kay sa mixed feeding, mawala ang body contact sa inahan ug sa bata, tungod kay muhatag na lang dayon og bibiron. Sa atoan ng giingon, ang skin-to-skin contact sa bata ug sa inahan importante para mo padayon ang oxytocin reflex. Daghan sa mga inahan nga dili makamatikod ani or dili makabantay aning oxytocin reflex tungod kay ang uban dili kay sensitive, ang uban abi nilag maugyud na lang ang nahitabo, pero kung sensitive lang ang inahan ug aron pod nga mapahibalo nato dito sa mga inahan nga naagyoy oxytocin reflex nagakahitabo dinha sa iyahang lawas kung siya gapasuso sa iyahang gatas dito sa iyahang anak. Atong utrohon, mamatikdan sa inahan ang oxytocin reflex gikan sa gilok or tingling sensation nga iyang bation dinha sa iyang suso sa pagsupsup sa bata, automatic muhimo ang iyahang utok og oxytocin aron nga manggawas ang gatas sa iyahang suso. Paspas ang paggawas sa gatas gikan sa iyahang suso kung anaa ang oxytocin reflex. Pinaagi sa pagpasuso sa gatas sa inahan, adunay mga psychological effects. Hilabi na tungod sa pagkahimo sa oxytocin ug ang prolactin nga hormone dinha sa iyahang lawas, sama kintahay nga anaa ang mothering behavior. Anaa ang iyahang maayong pag-amuma didto sa iyahang bata, dili lang tungod kay siya inahan, dili lang tungod kay iyahatong anak, kundi tungod mismo sa oxytocin nga na-produce sa iyahang utok, maoy makapasamot sa iyahang mothering behavior, sa iyahang maayong pag-amuma dito sa iyahang bata. Kana tungod sa oxytocin nga na-produce sa iyahang utok sa pagsupsup sa bata sa iyahang suso. Mas intense, mas taas, mas maayo ang mothering behavior sa inahan, mas maayo ang iyahang pag-amuma dito sa bata kung siya gapasuso sa iyahang gatas kaysa dito sa inahan nga nag-mix feeding or nag-bottle feeding. Lahi gyud ang pag-atiman sa inahan kung siya nagapasuso. Kana ang ginatawag natog mothering behavior. Ang pagkainahan sa inahan mas intense, mas maayo kung siya nagpasuso sa iyahang gatas tungod sa ma-produce nga oxytocin hormone sa iyahang utok kaysa didto sa mga inahan nga nagapasuso lang sa bibiron tungod kay walay mahimong oxytocin sa lawas sa inahan kung siya nagpasuso lang sa bibiron. Tungod lagi sa atoan ng giingon, ang pagsupsup sa bata sa iyahang suso maoy hinungdan aron nga makaproduce ang iyahang utok og hormone nga oxytocin nga maoy makahatag sa iyaha og mas maayong mothering behavior o pag-amuma isip usa ka inahan. Tungod usab sa oxytocin nga hormone, adunay estado nga kalma ang paminaw sa inahan, mabawas-bawasan ang iyahang stress tungod lagi sa hormone nga oxytocin. Aron nga mas maayo ang production sa gatas ug aron mas maayo, mas daghan ang ma-produce nga oxytocin ug prolactin sa lawas sa inahan, kinahanglan maayo ang posisyon sa bata sa iyahang pagsuso. Kini ato ananing nahisgutan kadtong naghisgot kita mahitungod sa breastfeeding last year ug ato na puding nabalik-balik sa nilabay natong mga programa nga dili porke nga ang bata gasuso sa inahan tama na. Aduna gyud dapat bantayan ang inahan sa posisyon sa bata. Kinahanglan maayo ang posisyon sa bata aron nga mas daghan gatas ma-produce sa iyahang suso,
mas masatisfy ang bata sa iyahang pagsuso tungod kay daghan siya nakuha nga gatas. Unsa man ang tamang posisyon. Sa ato anang giingon, kinahanglan ang tibuok lawas sa bata nag-atubang sa lawas sa inahan. Dili pwede nga naglingi ra ang ulo sa bata tungod kay ang iyahang lawas wala mag-atubang sa lawas sa inahan. Mas maayo nga ang inahan maglingkod kung ang tuon niya nga suso iyahang gipasuso sa bata, kinahanglan nga nakapatong ang iyahang tuo nga tiil aron nga mooy musalay sa kabugat sa bata. Kung ang wala nga suso maoy gipasuso dito sa bata, ang wala nga tiil kinahanglan nakapatong or nakasalay aron nga maoy mukarga sa kabugaton sa lawas sa bata aron nga dili siya kapuyon. Kinahanglan nga ang kanang itom nga nakapalibot sa nipol sa inahan, kinahanglan masulod yun sa baba sa bata. Dili pwede nga ang nipol lang ang naa sa baba sa bata, kinahanglan ang kanang itom nga panit nga nakapalibot sa nipol masulod yun sa baba sa bata aron nga ma-stimulate ang mga nerves dito sa ilalom sa panit sa suso sa inahan para mo produce og daghang gatas. Kung dili maayo ang posisyon sa bata sa iyahang pagsuso, moabot ang adlaw nga magliki-liki ang nipol sa inahan, magkasamad-samad, maobitaw ng daghantag mga inahan nga moadto sa ato ang klinik, moreklamo kay ang ilahang nipol daw nagkasamad-samad. Kana tungod sa dili maayong posisyon samtang nagapasuso sa bata. Atong utrohon, ang pagpasuso sa bata, kinahanglan ang tibuok lawas sa bata mag-atubang sa lawas sa inahan. Dili pwede nga nahiwi lang ang ulo sa bata para mususo sa gatas sa inahan kay ang lawas wala mag-atubang sa lawas sa inahan. Timan-an lang yun sa inahan nga ang tamang pagsuso sa bata masulod ang itom nga lingin dinha palibot sa iyahang nipol sulod sa baba sa bata aron gyud nga makasupsop ang bata og daghang gatas. Isa pa katimailhan nga maayo ang posisyon sa bata tungod kay ang suwang dapat sa bata nakatouch didto sa suso sa inahan. Dili pwede nga ang suwang sa bata layo sa breast sa inahan kay kana nagpasabot nga nipol ra sa inahan ang nakasulod sa baba sa bata. Kung nakatouch gyud ang suwang sa bata didto sa suso sa inahan, kana nagpasabot nga ang itom nga nakapalibot sa nipol sa inahan nakasulod gyud sa baba sa bata. Sa ato anang giingon aron nga daghan mahimong gatas ang suso sa inahan aron nga satisfied ang bata sa iyahang pagsuso. So mao to ang hisgutanan nato mahitungod sa gatas sa inahan nga kinahanglan mapadayon ang pagpasuso sulod sa unang duha ka tuig sa edad sa bata nga dapat sa unang 6 ka bulan purong gatas sa inahan ang mahatag dito sa bata ug ang pagpasuso sa gatas sa inahan magsugod sulod sa 30 minutos gikan sa pagkapanganak sa bata. Kana aron nga mahatagan gyud og tamang nutrisyon ang bata hilabi na tungod sa ato anang giingon, importante ang unang duha ka tuig sa kinabuhi sa bata kay kung unsa man ang kakulangon nga nutrisyon sa lawas sa bata sa unang duha niya ka tuig, dili na gyud ni siya maulian sa pagdako sa bata. Adunay mga kakulangon sa lawas sa bata sa iyahang pagdako kung siya naka-experience og malnutrition samtang nag-edad pa siya og duha ka tuig. Sa ato apong giingon nga dili makabot sa bata ang iyahang tinuod nga katas-on base sa ilahang kaliwat sa pamilya kung siya naka-experience og kakulangon sa nutrisyon samtang nag-edad siya 5 ka tuig paubos. Dili pod niya makabot ang iyang tinuod nga ka-bright sa iyahang pagdako kung kulang siya sa nutrisyon sa iyahang pag-edad og 5 ka tuig paubos ug daghan pang mga kakulangon unya sa bata sa iyahang pagdako kung kulang siya sa nutrisyon sa iyahang pag-edad og 5 ka tuig paubos. Sa ato ang gisgutan karong hapuna, puro lang mga benepisyo
ang nahatag sa gatas sa inahan dito sa bata. Aduna po yung mga benefits ang mahatag dito sa inahan mismo, sa lawas sa inahan mismo. Although ato anang nahisgutan kaganina nga dili dayon siya mabuntis, dili dayon siya mag-ovulate kung siya nagapasuso. Ang uban pang mga benepisyo nga mahatag dito sa inahan mao nga dili siya magka-breast cancer, dili siya magka-ovarian cancer kung siya nagapasuso sa iyang gatas dito sa iyang anak. Pero tungod kay wala na tay igong oras, hangtod ugma sa inyong tanan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Si Dr. Kagape nakadawat og nakalaing mga pagsidungog gikan sa nga dungganon nga mga establishmento sama sa National Outstanding Volunteer Awards 2018, Mother Teresa of Calcutta Awards 2013 gikan sa Junior Chamber International, the Outstanding Filipino Physician Award 2009 gikan sa GCI Senate Philippines. Hangtod sa sunod natong panag-uban ug dugang pagtulunan. Daghang salamat.